Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Oh, sorry ha. Sorry yun. Buksan, uy. Kanta raman to po. Ikaw man god. Kantahan mo mo nga. Ikaw nagbasol. Kisakitan ko. Nagtuo ka nga. Wa ko sakit eh. Kanta kag pagmahal. Sorry, gani. Wa man ko magtuo nga. Nasa imong kahimtang. Gihatagan sa tanan. Gihatagan sa tumang kaharuhay. Nagsakyanan. Manager. Ug tag-iya sa usa ka mountain resort. Magmahay pa. Kanta ra lagi to. Mamatay lyric sa kanta. Di na ko masunod. Ug ako'y gipahinungdan nimo na itong maong kanta. Di ba? Bong, Uh, Tuna. Tutuki ko. habong. Tutuki ko. Gahiyag oo, tutuki ko! Nitutok naman ko ni mo, good, oh. Good. Buwang ano? Murat ang bagong nagkauyab, no? Bong, Nguyda ko si mo pa, ah. higda lang. Oh, mahigda na ko. Dayon, haploy-haploy ang akong naong. Agtang. Sige na. Ha? Biday, pausbon pa yun ta. Kung sa manog pa, pidapyura ang akong naong. Ug sudlaya sa imong tudlo ang akong buhok. Sige. Ingon ani, kani. Oh, yes. Nindutang paminahon. Sige. Bong! Oh, Apple. Dali, dool dali. Yes, Bong. Nitukol sa kanon. Tuna. Ha? Ayaw pagbarog. Nag-unlan ko sa imong paa. Bong, Bawal masuko. Relax lang, BFF. apol. Lingkod Apple. Oo, okay bong, niya. Pero, nagbuyon mo na yung BTS good. Alsahang ako mitiis o gibutang sa imong paa. Ay, pagsupat tuna. Sige na, Apple. Okay. Niya na. Ako nagisabak ang duha ni mo ka BTS. Good. Og, ikaw, Apple, mo'y maghilot-hilot diya sa akong bitiis. Hilota. Og si Okay. Chuna mao sabang maghilot sa akong agtang ugo. No problem. Okay bong niya. Oh, good. Okay ra. Oh, kana ninduta na Apple. Nakalagot ko ba ya ini? Kana, sige. Chuna, huwag ka mo lihok. Ilotang akong agtang ugo. Oo, bong niya. Oh, sa man imo hilot o kumot? Hilot Ayuha. niya. Oh, kana. Oh, pagkamalinaw na tong tulo. Graceful kayo mong tanawon. Amay! Ay, sir! Diyan ako, sir! Dool. Ay, nga no, sir? Kuha aring akong cellphone o video himi.
Niya, dawata. Ay, ambi, sir. Okay. Video. Sige, video. Ay, iya, sir. Ay, mi, ana. Kana, Chuna, pahiyom. Ah? Ah. Ikaw, Apple, pahiyom. Oh, yes, Bong. Pahiyom. Ilo manong, nawag man ka. Asa si Silbong? Naman, na. Aray, naglingaw pag-iring-iring. Makiksulti ko. Daw tang balita. Pagdali. Unsa balita manong? Ay, usa sa iyang sinaligan nga si Saldo. Tipi nga. Oh my goodness! Unsa? Pusil. Riding in tandem. Ay ka, unsa? Tinood ka ba manong, ha? Arahas kang malasa lagi. Huwag ko mo makakaoy. Hanggaw ka magkadehong ba, oy? Oh. Asa ba si Silbong? Huwag ka makiksulti ko niya pagdali. Kaniyot kaya ako doon, ha? Kaniyot, ha? Ayaw na nag-i-off ang cellphone. Di na ko... Uy, hello? Hello, manong? Hello? Yay ka! Lubat ko! Yay, wala yun. Paong lagi na ko cellphone. Ato na ko sirbong. Manaman mo gihilot sa akong... nako ba, man ako ninyo gihilot. Ikaw, Chuna, sa kong o ikaw, Apple, sa kong bitiis. Next, mao nga... Chuna, hilota ang akong dughan. O ikaw, Apple, hilota ang dapit sa akong may bugan. Para mudaloy ang akong dugo. Okay, no problem. Chuna, sa akong dughan. Oo, ni ana. Apple, sa akong bugan. Oh, yes, boy. Na napadong akong kamot Oh, diha. kana. Kana. Sir! Sir! Oh, Sir! uba nga no? Sir! Bad news! Unsay bad news? Usa si mong mga bisita, sir, nga niyari-diri ka niya. Dili pagidugay si Saldo ba? Didbula! Unsa? Pagtarong ba? Unsay din mo na? Ba, sir? Riding in tandem mo nibiran kang Saldo, sir. Unsa? Oh no. Yes. Kinsa nagsulti ka nimo? Ha, ba? Kinsa? Si Manong, sir, siya na nawag na ko. Siya nagpaibaw na ko. Abay! Amay! Ay, yes, sir. Ambi ako cellphone. Cellphone ako! Ay, na-video pa man ko ninyo, sir. Buang ka, ambi na ako cellphone. Ay, di ara, sir. Tawag ko na ko sa Manong, kalitse. Bong. Kuan, Bong. Hello, Chuna! Bong. Bong? Otro ka, Apple! Hello! Oh. Hello? O siya nitabo niya. Tinuod ba ka ng tipi sa Saldo? Apol, Siya na? bugnuon tani. Nausa ka? Bugnoon. Unya, kung nabugno ta, unsay resulta? Ha? Unsay gibuhat ninyo ni Bong sud sa kwarto? Unsa? Naunsa ka? Unsay gibuhat ninyo? Nagrosaryo mi sa misteryo sa kalipay. Sa animal! Kalma lang mo, ay. Ay, gisapon tara ba to si sir? Basin og kamo unyay, mapahungawan. Amay, Pariyanay ko. Gusto kong mahibaw sa saktong detalye. Ano na yun? Let's see! Sir! Mo si Manong? Muwari, confirmed. Patay na si Saldo. Ug ang batanong babae. Uy! Napil ba din, sir? Wa, Pero... tuwa karon sa mga kamot sa kapulisan ang batanong babae. Naku! Delikadong mupya ito, sir! Basin madiskwid mo ka! Wala! Humba! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!